mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin namin, Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay duna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Pareho mo, mao ni istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Isa man yung yatag na kumigo. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata o ang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si Teacher Malipay, kaming mababata, uutan nga bata. Kalag nga nasaan. Iner. Karon ka lang na uli. Hapit na magalas 3 kadlaw, no? Sorry kay Kuya. Saon nga. Mas ginahan ko mo sa hiro kung magabi kay way init. Nya, wa say atang. Anong madlok masab kuno kag naiatang? Nagkumpleto man na sa papilis ng motor nga imong gigamit. Kuan kaning ani mo guni. Panggabi mo ko lang duty sa akong gipanguyaban nga na magtrabaho sa call center. Kinsa? Hay lang babayhan na. Ay kanang guwapa. Putiun. Nasa Black 6 ang iyang bahay. Gingalalog Maylin. Iner. Paminaw ra gud nako. Oh, Kuya. Wa ko makauyon na ng imong pagmamasahero og magabi ha. Daghang mga binuang ng orasa. Maura man gyapon di ko mamasahiro magabi iya. Mugawas man gyapon ko alas 2 kay mo may tinggawas si Maylin sa trabaho niya sa call center. Basta kay gipasidanan tanakandaan. Pastilan, atong miagi para bagyong gabi, no? Ang anak ni Silma ba nga gikas trabaho, hapit lugusa sa balhabal driver nga ang gisakyan. Diha gyud tungod sa bakanting luna luyos ilang Sir Greg. Unsa? Maobi. Maobitaw ko no, pero ambot ka kung tinuod bisag ka na istorya ha. Wa man mo report sa mga pulis. Bisan galis barangay. Uy, di na maayo. Ang gusto gano'ng taana, ipablatter din na sa barangay o baka sa kapulisan. Aron nga, maalarmahan ba? Pastilan yun lagi. Kanang gipanguyaban ni mo dong hiner, ha? Oo. Gwapa man ka na. Pabantay-bantay agad taon na. Nang masing. Kining, husto gid si Masing Dong Hiner. Kung mahimo, ina ka ng babayhan na nga usa lang gid kahabal-habal driver ang iyang sukion. Gamoy, muhatod og bukuha niya sa trabaho. Di na lagi kinahanglan na Kuya Gary. Ako naman god. Haguan na ko ang paghatod pagkuha niya. May nga daw kanimo. Lieutenant Gary. Nakaila ka tingali na ako. Yes, sir. Kinsa magka ang wa makaila sa retired police captain. O ako pagisilingan.
Salamat, Lieutenant Gary, sir. Kung siya mo tuyo na ako, Sir Greg. Namasin ko, nga magkatabang gain eh. Bahin sa unsa man. Wa ko magkauyon nga gihimong parkingan sa mga habal-habal. Ang bakanting luna. Loyo sa akong bahay. Sir Greg, Saba kayo. Langas. Ug mo kana ang di ginako ganahan, Lieutenant Gary. nahitabo bang na, Sir, human nga dihay bata na babae nga hapit lugusa. Basta kay wa ko magkauyon ni Ana. Wa, Lieutenant. Sa may akong ikatabang, Sir Greg. Nagkinahanglan ko og mobackup na ko. Aron mahimuan og resolusyon o baka ordinansa sa barangay para dili na himuon nga parkingan sa mga habal-habal kanang dapita. Kay magkadisturbo kayo ang kasaba ni. Dili ko gusto og saba, Lieutenant. Sige, Sir. Makigsulti ta sa Kapitan Bahin ni Ana. Daghan yung kayong salamat, Lieutenant Gary. Mao di ay, Gary? Grace, ako lasang giuyunan. Kaya nakasabot ko nga kining magkatigwang na. Dili na gustong saba. Istrikto rasad kay na si Sir Greg. Uy, wala po sa lugar pa. Ato na sa lugwayan ang atong panabot sa mga tao nga sama niya, Grace. Pasil ito, stressful kayo alang niya ang kasaba sa iyang palibot. Gusto bi sa ati, Grace, kuya? Mas dili nakadlukan kang dapita kay hayag na. Ug na magparking ang mga habal-habal buntag ug gabi. Hiner, ato lang sabton si Sir Greg. May punto masab siya. Naraw niya sa itong barangay kung unsaon kanila pag-resolve. Pero gaba ng tawahan na. Sobra ka istrikto. Hiner, Basta lagi. Og tubanan na sa siyang gusto sa taga-barangay, unya, may mahitabo niyang dapita. Siya gino numero 1 nga may mabasol, Kuya Gary. Wa ko makasabot anak niya. Ngano ka nga iya magipapahawa sa bakanting luna sa luyo sa iyang bahay ang parkingan sa mga balabal? Ay, maulagi. Nindot mo ta kay ito. Kay dili mingaw ng dapita. Ug usap-asab, dili man siya ang tag-iyaan ng maong property. Ila man kana ni Mr. Ariba. Mao gyud. Sobrahan ka istrikto, nyawas lugar. Pero gaba ng tawahan na. Ener, Kuan day, palain ditag istorya. Kano saan ko ni musugta, Maylin? paabot lang good, Ener. We're getting to know each other pagani. Okay lang, anak gina. Kinahanglan yung mag-antos or masantos. Andam ko magpaabot. Salamat. Ang isuon ni Lieutenant Gary ka nakikasulti sa konselingan niya si Maylin Paz. Uyab di tinghali niya ka na tawana. Dili gihinoon sa magmahaya ng babayhana. Kay nindot ug lawas. Gwapa. Hamis pagyud kayo pamanit. Ener, si Sir Greg ba? Labihan man niya nakatutok nga rin ako. Tanaw ka na, Kudo. Tanawa siya. Nagbarog siya sa isa-iyang loan. Naatuod. At naman mo din hiyog bahay, no? Oo. Madlok na ba ko anak niya ay kay grabe ka na siya makatutok. Sagdil na siya. Pero, ayaw lang yung kumpiyansa. Pirmira ba nga wa sa inyo ang imong mga ginikanan? Kay pareho nga, busy silang trabaho. Tuwa na siya. Nisod na sa iyang bay. Abi mo, lain kayo ang pagduda ng tawana. Lain yun. Ingan lagi tingali siya, ana. Uy, kay retired police officer ba yan na siya, di ba? Oo. Hinoom sad. Kaysa akong nasayran, gikan kang Kuya Gary, way bati nga record kang tawana sod sa gidugayon sa iyang pagkapulis. Hangtod nga,
nahimo siyang opisyal o niretire na lang. Tuwa na ang gigsuhon ni Lieutenant Gary. Pagkaswerte niya, kung mo'y makaangkon ni Mylene Pass. Unsay ka, kung manguyab ko niya ng babayhana. Aha, mayo ka? Nagdako lang akong una-una nga panguyaban siya. Apan, dili ra ba ko magkamao nga budaw ato kapakyasan. Tingali og unsa pa akong mahimo unya niya. Maglaing itinanawan ako na ganyan si Greg. Naibog ka siya ni Mylene. Mao ka? Hindi mahimo. Nabala ka yung Mylene. Kay kadudahan kayo ang mga lihok atong tawana. Dili gid siya maghimog daotan sa babae nga akong gigugma. Kay ako gyud ang mamahimo niyang kaaway. Pero dili lang ko maguna-una og daotan. Kay tingali og nasayop lang ko sa akong gituhuan. Hugaw lang tingali kog huna-huna. Dili ko magpadas ka hugaw sa akong huna-huna. Dili ka na mahimo ni Sir Greg. Kay usa siya katinamod o tinahod nga retired police official. Wa na gyoy ayo nga, wa na ng parkingas mga habal-habal, oy. Namingaw magbalik dong. Nauntay suga nga gibutang ang taga-barangay, pero tiraduron man sas mga way batasan. Mo ba lang masing? O dong, oy, maobitaw ng matagabi dihang dapita, labihan yung kangit-ngit. Na naghanagin ang mga baldungon ni atong dapit. Labi na gid palahon sa kagabion. Grabe na gid. Kuya Gary, kadudahan kayo ang lihok ni Sir Greg. Kung anong gusto gid siya nga magmingaw ka ng luyong bahin sa ilang bay. Oy, Hiner. Dong Hiner. Muna, dito ko gikan sa Mylene. Labihan na nakatanaw na mo nagsulti. Unya, pagkataon-taon, misuon siyang bay. Tingali imo lang gihatagan og daotang kahulugan ang nakita nimo niya. Hiner, maayong tao ang retiradong opisyal. Kuya Gary, Mausad bitaw dong, tinuod na. ambot ba? Kung ano ako'y magduda, dool man gis tinuod. Uy, Tungod ba kay mibalik ka na sa niya ng ginadiling drogas? Ha? O Hiner, pagtarong na ba yung ng imong kinabuhi, ha? Kay dili sa tanang higayon nga mahimo ko ikaw duphan sa tanan imong mga kabuang. ay, dong, Gary, dong. Kalma lang, dong. Pasensya ka na nang masing. Pero doon na sa ko na matigdan nining ako manghod nga mibalik na ng bisyo, ha? Wa, Kuya Gary. Wa. Pagsulti lang intahon mo ginay, dong. Kay ug mag-away mo, no? Wa gyud ko'y dapigan ninyo. Parihas ko kamong kimahal kay ako nang nag-atiman ninyo sukas gagmay pa intahon mong bata. Sorry kayo nang masing. Sorry gid kayo. Sorry lang. Pero, dili ko kalimtan ang gipalulti mo na ako karon, Kuya Gary. Gihimo ko nimong daotan sa inyong nakita na akong kausaban. Kung tinuod nga consistently straight na ang imong kausaban, mas maayo. Panalip di ang imong katungod og dipinsahi ang maayo ning imong kinabuhi nga gihuptan karon. Dili ka mahiubos ka. Nga malain ka na hinuon ako, Hiner. O, nahiubos ko nimo, Kuya. Nalain ko nimo. Kay gidudahan ko nimo ni balik ko sa kanhin akong bisyo. Di ka lagi angay masuko na ako. Nasuko ko nimo, Kuya Gary. Nasuko ko nimo. Hiner! Hiner! Pagka-aburidong utaw, ha na. Ay, Ha? sagdi lang una tong manghod ni mo, dong. Asa na sa gato paingon? Asa na sa gato maglakwat sa? Nabala ka naman hinuon ko, idi. Ang ako lang ba og babalik na hinuon siya sa kanhin niyang bisyo, dong, Gary? Nang masing. Pagsulti ka unya mo, dong. Kanang parihos nga dili init ang inyong uba. Unang. Nag-guilty na mahinoon ko. Walang yun mo magkasinaptanay sa imong manghod, dong, Gary.
Pinautaunta nga masitol raon niya ning among misunderstanding ni Hiner nang masing. Wa lagi mo pauli sa bahay ang manghud ako si Hiner. Sa ato pa, nang luot to imong manghuid. Mayon anak gid Grace. Ay, dako na sabning problema. Kay murag, nibalik na siya siyang bisyo, Henera. Grace. Pagsulti mo, aron mahusay ang inyong gikabangian. Dili gusto nga mo balik sa kaniniyang bisyo ang igsuon mo, Gary. Ako sultihan si Gaw Gary ha nga, niya kasama mo dangob gaw. Ayaw gaw. Aram husay mo ba, Kuhiner? Kung meron problema ako. Basta. Ayaw lang. Ay, sige ba nga. Ni akong dangop sa inyo. Ako ba no? Wala ko'y ginabanan yung duha eh. Ako gaw. Ang akong pag-anhi dili aron nga magpalaban ko nimo. Kung dili, aron na ba nga mangayo lang ko gamay pabor nimo. Kuhiner. O palihog lang. Ayaw gipagtug-an niya nga. Di balik ko sa kanina kong bisyo. Sama tao ka eh. Anong kinahanglaman mo gubo ni mo kaugligong kinabuhi tao na eh? Gaw. Saan mo ugma ni mo? Si Maylin. Isa? Si Maylin gaw. Katubang akong gipanguyaban. Mo ba? Sige. Mula ka na ko gaw. Padtuon ko sa ila kay musayo siya ugikan paingon sa trabaho. Sa ato pa, tuunin mo sa ila aron imong ihatod siyang trabahoan. Oo, gaw. Sabi yung message. Gaw. Paminawa, kaya akong basahon na. Sige. Hiner, sayo gali sa bahay kay sayo po kong mulakaw paingon sa trabaho. Karon sa di mo mabati ang akong tubag. Sa ato pa, karon kanya sugton, mo ba? Murag, anak gid gaw. Sugton tingay kong Maylin. Karon pa lang gani. Wa na'y kabutangan sa akong kalipay. Sugton ako sa babae nga akong gimahal. Ang babae nga mao'y tanan alang nako. Maylin, na anak ko mahal ko. Paingon ako na sa inyo. Pabuta ko, mahal ko. Mingaw man? Asa mas Maylin? Wa pa tingali mahuman og pangandam. Tawag ko na ako. Maylin? Uy. Ablim din pultahan sa sala aning ilang bahay. Kang aman. Ituod ko lang. Diyos ko! Si Maylin! Siya ka ng nasda kong sofa! Nagkadugo! Maylin! Maylin! Kinsa! Kinsa ka! Giunsa ni mo si Maylin! Maylin! Maylin, asa ka paingon? Ayaw niya! Maylin! Hiner! Unsa dinidapita? Asa ko ani paingon, Hiner? Gawas niya sa makasuwaw kay kahayan! Gawas niya! Balik si mong lagi, Maylin! Balik! Buhi pa ko, Hiner! Buhi pa ko! Maylin! Buhi ka! Buhi ka! Maylin!
Nagkuyog-kuyog na lang ko kung asa ko dada sa suwaw kaayo nga kahayag. Buhi pa ko. Wa pa ko mamatay. Buhi pa ko. Magsumpaan ka hangtod nga dawaton mo nga patay ka na. Buhi pa lagi ko. Buhi pa ko. Magsumpaan ka sa walay kapainan hangtod nga magkundinar ka. Magsumpaan ka. In nomine Sangre. Milihok ang kuya mo'y Niner. Luwas na siya sa kamatayon, Kuya Gary. Luwas na si Hiner. Salamat, Diyos ko. Nagkalingkaw sa gisa sa oras nga ginaganit taliwa sa kinabuhi o sa kamatayan. Kuya Gary? Kuya, nganong dilit ba dyan ko ni mo mabati? Ha? Hiner, mabuhi ka pa yan. Paminawa ko, Kuya. Nakisulti ko ni mo, Kuya. Bigay salamat ka ni mo, Ginoo. Atiman dahil sinir sa mga doktor ng masing. O, dong Gary. Wa ko makasabot sa kong gibati, dong koy. Kaysa ba'y magdahom nga may kalambuan pa di ang kahimtang smanghot ni mo. Tuwad ka dili ka na ako madawat nga mamatay si Hiner. Way imposible sa gawom sa Ginoo ng masing. O dili gid imposible ang milagro nan. O hugot nga matinud-anon nga mga pag-ampo. Tinuod ka na, dong. O kining nahitabo karon sa manghod mo. Nga nagkumatusod nas unong kabuan. Dakong krasya na kaayo kinigikan sa kahitas ka. Nang anong dili man dyan mo makabati na ako nga nakiksulti ko ninyo. Magpamisa ko nang. Oo. Mas maayo pa to, dong Gary. Pasalamatan ako ang Ginoo nga gibalik pa niya kanato sinner. O pamisahan na lasan ako ang kalag ni Maylin. Nga una na mitalihuan sa laing kalibutan. Unom kabuan na ang bilabay. Buhi man ko. Huwag pa ko mamatay. Ganun imo man ko pamisahan. Sige, dong. Ganun mo pamisahan ang akong kalag, Kuya Gary. Ariyo na ako sa may ICU, ha? Maghuwat ko og yamadas mga doktor kung mahimo na ba kumusod. sige Aron na. at timanon sa dong Hiner. Sige lang. Kay muna ka nasab ko. Kuya Gary! Namasing! Ganun nila ba ko ninyo paminahon? Buhi mang pugod! Huwag ko mamatay! Huwag ko mamatay! Magsumpaan ka hangtod nga dawaton mo nga patay ka na. Buhi palagi ko! Buhi pa ko! Lalipay ko sa kalambuan bahin sa sitwasyon ni Hiner. Naluoy pag initaw ng Ginoo. O wa pa niya bawi ang hinawmang kinabuhi sa kumanghol. Ay, ang luoy gid kaayo mo si Maylin. Gilugos, pagkahuman, gipatay. Matgid kaya ang nagbuhat sa ingon. Ug tuyo pa. Nga mao'y pakasadulong ta nga ko igsoon. Unom kabuwan na sukad sa maong hitapo. Unom kabuwan na sab nga nagbangutan ang kabanay ni Maylin. Apan ang kriminal, pabilin paghihapon nga gawas nun hangtod karon. Apan dili siya makalingkawas sa hingpit gikan sa kaway sa balaod. Hait ug ngipon ang hustisya. Nang masing, unsam rin nahitabo na ako. Unom kabuan kag yun in taon nga nakigbugnos kinabuhi ug kamatayon, dong Hiner. Unsa? Buhi ka, Hiner. Parehas kita. Og mahimo na nako ipabati nimo ang akong tubag. I love you too. Nang, si Maylin. Niara ko si Mundool, Hiner. Niara ko. Kuandong. Wa ka pa di ay masayod. Ha? Sa unsa nang? Unsay wala ko masayri. Wa naman Smilin, dong. Patay na siya. Unsa? No, di mo ko na tinuod, good. Buhi ko, oy. Niara ko, sa Mundool. Hiner, dili makaayo nimo ang magtsabaw, dong. Ug niya imong emosyon. Ug dawat ang kamatayon nga wa na gyud siya. Hiner.
Namatay siya nga wala ko mabati ang iyang tubag. Niya naman, good. Kababati ko na ako ang Di ka raman ang maminaw na ako diha. I love you too, Hiner. Mahal sa kaya ta ka. Maylin, anong gibiyaan man ko nimo? No, man, good. Paminawan sa taong ko ninyo, oy. Buhi man ko, good. Gusto, sila si Mamang Papa. Ato na ako sila sa amo. Kumusta ang mangod mo si Henner, Lieutenant Gary? Kaloy sa Ginoo na kalingkawas yun gikan sa tino nga kamatayon, sir. Yani. Maayo. Nalipay sa bako sa baong kalambuhan. Mas maayo yun ang tato, Sir Greg, kung masulbad ang kaso sa paglugos o patay ni Maylin. Tinuod ka na, Lieutenant. Apaning higayon na nga buhi si Henner. Mahimong itugaan na lang yun niya ang unsa may kamaturan. Kamatuuran, Sir Greg? Well, nagkumatos pa lang siya sud sa ICU sa ospital. Gibasura naman sa prosekusyon ang gihaon nga sumbong batok niya tungod sa kakuwang sa ebidensya. Dito na siya sa crime scene. Naabtan nga way panimuot og diriot mabuak ang yang agi sa binunalan. Pero dili si Maylin mo'y nagbunal, sir. Nasa ato pa, naapalito ang rapist ug kriminal sa dihang bisod ang akong igsoon. Ug mao'y naghapak sa ang ug bugat nga butang. Samtang si Maylin ang nahigayuna, diha na sa sofa. Nagbuyod nga walay kinabuhi. Pinulis ang mga argumento nga gihapin aron limpyo nga maisip si Hiner. Gaway sa, pulis man ang igsoon. Sir Greg, tingaling nalimot sab ka, sir. Nga pinulisab ang pagtanom sa mga sirkumstansya o mga ebidensya. Nga sa ato pa, suhito sa natad sa investigasyon sa kapulisan, mao'y naghimo sa ingon. Lieutenant. Dako kayo nga kung pag-ila o pagtambol nimo, sir. Isip retired police captain nga limpyo og trabaho sa dihang aktibo pa kini sa PNP organization. Apan karon sa imong sinultihan, sir, wa kay kalainan sa mga gilumutan ng mga pulis iskalawag. Lieutenant Gary. Sir, may bangag ang duha ko ka mga ilong o klaro ko nang nasingo karon ang baho sa imong pagkatao. Pero hinaut punta nga nasayop lang ko sa akong gituhuan, sir. Kay kun wa man gani, hinaut lang nga nasayop lang ko, sir. Dili ko magkanawat og daghang awards kaniadto sa serbisyo. Kung may baho pa kong gitaguan sa akong pagkatao, Lieutenant Gary. Lahi man kaniadto, lahi man karon, sir. Walay nagsunod sa imong mga kalihukan isip usa kayano na lang nga sibilyan, sir. Lahi kaniadto sa dihang aktibo ka pa sa serbisyo. Kay naay taga-media nga perming magsunod-sunod nimo. Lieutenant Gary! Bugo ka! Ang kaniadto imong gipanalipdan kay lagi imong gitahod. Karon imo nang gidudahang dautan, Gary. Tungod kay hinay-hinay ko na siyang nailhan, Chris. Gary. Siguro nasabtan siguro nimo ang gusto na kong ipasabot, di ba? Nagduda ka niya nga mao ang naglugos ug nagpatay ni Maylin. Oo, Chris. Ug ang dako niya sayo kay nganong wa niya kuhaa og gilabay ang cellphone ni Maylin ug ni Hiner. Kung siya manggid gani, ang iyang sipyat mao ang magtaral niya. Magbayad gyud ang makasasa sa ngan sa balaod. Suwaw nga kahayag. Gusto naman ako po pauli sa amo. Mato ko sa kong mama o papa. Pero, wala ko makatultulog. Asa na kinindapita. Nagsige na po kong kuyog-kuyog ni mo. Buhi palagi ko. Huwag palagi ko mamatay. Ganon dili pa ko ni mo tuhuan. Buhi palagi ko. Dadun ko ikaw sa imong lubong. Aron mo tuo ka nga patay ka na. Ug nasaag na ang imong kalag. Kana tungod kay wa ka mo dawat sa imong gidangatan nga patay ka na. Tingali og ikaw ang patay na. Suwaw nga kahayag. Ako ang sundo nga nailang si kamatayan. Ug kay ako mauman ako. Wala ako'y kamatayon. Buhi palagi ko! Ngayon dili man ka makasabot! Buhi pa ko! Gusto kong tultulan ka sa ustong dalan aron dili na masaag ang imong kalag human sa imong kamatayon. En nomine Sangre!
sa menteryo. Oh. Ni ako sa atubangan sa kong lubong. Patay na pag yun ay ko. Dili. Dili ko makadawat din eh. Dili pa ko patay. Buhi pa ko. Iner! Pagpakaayos sa hingpit ni sa ato, Hiner. Salamat. Dagan kang salamat, Kuya Gary. Wa ko matuog din hitabo. Kinahanglan magbayad yun ang makasasala. Gary, Ngano gaw? klaro na kayo. Ang imong gidudahan nga tao, mausab ang akong gidudahan. Hapit na gaw. Hapit na. Wa na ko'y labot kung si kinsa ang inyong gidudahan. Kay alang na ako. Usa lang ang makahimo ini. Isa man gaw. Kinsa? Kinsa siya ha? Hiner? Ang gituhuan ko nga dunay hilom nga gusto kang Maylin. Ang retiradong police captain nga si Sir Greg. Sa... Nagtuot tingali siya nga mayang pagkaduwa kay lagi kanin siya nga polis investigador. Apan diha siyang dapitan sa yubgaw. Di niya mahimong taguon ang bidlisius kamatuoran. Mo padayon ko sa kong pagpamasahero gaw. Ayaw yung pagkumpiyansa nga mamasayro ha? Kabiira ba? Daga na mga buang ng panahon ha? Na, mas maddo pa kong white lady gaw. Kanang white lady cementerio nga akong magian sa may pulpugan. Kontra ng mga nabuang sa illegal nga drugas. Di maddo ka eh. Kay naday white lady gaw. Wa may nung ko makita gaw. Di kuno ka mahadlok sa pagya karon. Nga na ay white lady di hasminterios pulpugan dong. Ay, wa mo kita ko ng masing. White lady ba ya kuno na nga nagporol? Oo, maulgi ko no. White lady nga nagpurol. Tinuod ka na white lady nga nagpurol? Gabi na kaayo dong. Katog na. Tuwa na si Kuya Gary. Ni duty na nang masing. O dong. Wa malagi mabalik si Gautugahok. Ay, mamasahiro man kuno siya hangtod sa kaadlaw. Daghan man kong pasahiro nga taga call center magabi eh. Nahinamdom na po kong Maylin. Dong. Maunang tatong higayon na. Nga sugto na kong Maylin. Pero, maoy akong naabtan nga nagbuyod na siya. Nga wa na'y kinabuhi. Ay, gusto na dong, uy. Sakit-sakit ka lang Diyos imong dughan. Sige, kaghandom niya. Ug sa nahitabo ninyo ni atong hitabo. Magbayad si Sir Greg. Siya ang rapist o kriminal. Ay, ngis ko eh. Kay, okay ko na. Uy, ni amde ko sa misteryo. Oh. Sa, babae. Lubos puti ang iyong sulob. Ug ang taas siyang buhok. Itabo niya siya naong. Oh. Nagbako siya samtang nagbarog sa ilawom niya ng dagong punuan sa kahoy nga naga. Tinuog niya yung nai-white lady na purol. Balik mo sa kaysa kong motor eh. Kita juga babae nga lubos puti ang sulob. Apalag purol. Siya ang bagong white lady nga nag-trending karon ning among dapit sa pagpukan. Nagay white lady nga nagpurol. Oh. Sino na bati? Bakos babae? Nasa ako tugaho. Wala ko makadugdug sa akin. Tabang! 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 Buhi palagi ko. So dihi sila nga buhi pa ko.
ingna si Hiner nga wa pa ko mamatay. Kamog daw ni mo nga niya ko sa luyo. Ugugot kayo. Gaog! Gaog! Mataga ko niya ako, tugaho. Tabag! Tabag! Naon sa man yung mga tanom din gaw-tugahok? Ano man nahapay man nangabali oh. Gabi na gaw. Ginasmagan ako sa akong gibanihong motor. Naratol ko bayo sa akong nakadukot. Nga pangos mo ko. Ha? Kaya naman. Ano siya ba din hitabo? Isakyan ko gabi sa white lady nga nagpurol. Oh, unsa? Oh, palagi gaw. White lady nga nagpurol? Gaw to kahok. Oh, Tinuro ba yung bisulti karon? Nagisakyan kagabi sa white lady nga nagpurol. Oh, palagi gaw. Ugabi mo gaw. Siya ning Maylin ang maong misteryosa. Unsa? Sa kaipisin ako sa diyang gibangga na kung akong motor ang mga tanom. O tigalig, ni Arto karon din sa inyo. Pastilan, oy, wa man sabi noon ko'y namatikdan nga dili kasarangan. posible baya nga mahimong matinod ang gisulti ni Gaw-tugahok. Nga basin og ni adini sa atong bahay ang kag nga nasaag ni Maylin. Sabayhon sa usa ka white lady nga nagpurol. Ha? Oh, Kuya Gary. Basin og ni ana sa usa sa mga suok ning atong bahay ang kag ni Maylin. Wa silang buhaton. Kinahanglan iyang dawaton nga patay na siya. Aron dili na magsumpaag pa iyang kalag dinhi sa kalibutan. Kumusta, Lieutenant Gary, sir? Sir Greg, unsi ako ikaalaga di mo, sir? Gipalo up ko lang ang mga ebidensya. Magduot unta sa imong igsuon sa krimen. Nga naitabo sa batanong si Maylin. But sad to say, so disgusted. Edited ang tanang kuha sa CCTV nga imong giproducer. Planted aron maduot si Hiner. Apan dili ingon niya na kahuyang ang balaod. Dapig kini sa mga inosente ug musilot sa mga makasasala. Dili bago alang nako kanang duaa, Lieutenant Gary. Ayaw kalimot nga crime investigator ko kaniadto. Kaniadto sa ludo kay ko nimo, sir. Apan karon lami ludan ang daong nimo, Sir Greg. Bisay, bangag sa ilong, Lieutenant Gary. Paabuta, sir. Kay may panahon alang sa pagpaningil. Panahon aron ang hustisya mao ang mupatigbabaw. Unsay buot nimong ipasabot? Hapit na, Sir Greg. Hapit na moabot ang hustong panahon. Nga dili kayang tapinan sa kwarta ug impluwensya ang hustisya. Bangag sa ilong! Karon pa ko nimo, ang bugiro mo sabday ka, Lieutenant Gary. Dili ko hambugero, sir. Dili na nako kinaiya. Pero mama ako. Labi na sa mga tao nga mga salbahis ug malapason sa balaod. Wala tuod ko sa serbisyo. Apandaghan pa ang mga aktibong opisyal. Nga anda mo suporta ka na ko. Kabantay ka na. Wala ka mo tubay. Unsa karagod kumparar nila, Gary? Sir Greg. Nagpailalang gid siya nga guilty siya sa nahitabo ni Hiner ug sa kamatayon ni Maylin. Hapit na siya magbahid, Chris. Hapit na. Gary, Mahimong gawas nun pa siya karon sa krimen nga iyang nahimo. Apan duhara ang kapaingnan sa retiradong opisyal. Mapilanggo o mamatay. Nang masing, nakapanimaho karon? ay, nadibaho mang dinagkutan nga kandila dong Hiner. Ginoo ko. Niagi sa salam magikan ang baho sa dinagkutan nga kandila nang. Apan, kita lamang ni akaron din. Dong, nahadlok na baya ko, ha? Nang, tanawang kurtina sa luyo man. Awaw, nilang taas na sofa. Nilihok! Dong Hiner. Hala, Ay,
Usahay na masing. Nagpakita siya na to ng... White lady nga nagpurol. Nakailan na minimo. Ikaw ang kalag ni Maylin nga nasaag. Wa na ko masayod kung asa ko paingon. Tabangi ko. Dawatang nga patay ka na, aron ka mahilo na. Mao ka ng labing maayo ni mong buhaton. Dawata ang tanang nahitabo ni mong Maylin. Dawata nga patay ka na. Aron dandon ng imong kalag, ngadto sa dapit kung asa ka mahilo na. Kay ang kalibutan, dapit sa mga buhi. Og dili sa mga kalag, sama ka nimong nagsumpaag, kay nahisalaag. Dong Hiner, kabugnaw sa diuros nga hangin dong. Maylin, pagmalinaw na sa imong kaugalingong kalibutan. Kay kami mga buhi, magpadayon sa among gimbuhaton, isip tawhanon ug kalibutanon. Samtang ang iyang kalag mismo dili makadawat sa iyang gidangatan, Hiner. Padayon gid kini nga magsumpaag. Dili gid niya maangkon ang iyang kapahulayang dayon. Ate Grace. Si Maylin gyud ang kalag nga nasaag. Ug siya sab ang nabaniog nga white lady sa dakong punuan sa kahoy nga naa sa may sementeryos pulpugan. Nang masing. Nang... Ay, Dong Hiner, nabli raw kiya. Hala, og gisirara sa pagpultahan sa imong kwarto. Unang masing. Ug nakita na ko siya nga misud. Unsa? Naluoy ko ni Maylin. Ni Anasab. Nagsumpaag na sa iyang kalag sa ato ng masing. Si agaw ninyo tugahok mo ay nagdaan niya ang maong kalag nga nasaag din gyud sa bahay. Tuwa karon sa sud sa imong lawak ang white lady nga nagpurol, Hiner. Pugson ko akong kagalingon. Nga dili mo bati og kahadlok niya, Ate Grace. Makigsulti ko niya. Tingalig ko sa iyang buhaton diya nimo, ha? Dili sa kuyo nga tubangon. Kay siya mismo. Wa pa siya mudawat ka patay na siya. Maylin, nahibaw ko. Niya ka karon sa sudin ng akong lawak. Pakita na ko palihog. Magsulti ta. Maylin? Wala. Naara siya. Naglingkod sa sofa. Sudin ng akong kwarto. Nagtanaw siya na ako nga nagbako. Maylin, paminawa ko. Please. Dawata ang kamatuuran. Nga patay ka na. Hiner, ako ang paminawa. Huwag palagi ko mamatay. O tanawa ko. Buhi pa man ko, God. Tabangi ko. Aron kumbinsiron sila. Nga dako pa kong buhi. Ingna sila, Hiner. Sulti sila. Pero Maylin, ang wani mo pagdawat sa kamatuuran, mao nakapahisalaag sa imong kalag. Dili ka makadto sa dapit nga alang sa mga patay na. Tungod kay ang imong tanlag, nagpabilin pa mas kalibutan, uban ka namong mga buhi. Unsa man ay angay na kong buhaton. Maylin, hinumdumi. Nga ni adtong higayon na, gipanamas-tamasan ka, ug pagkahuman, gipatay. Gusto. Samtay ni gawas ko sa banyo, human ko maligo. Kay mga dam na sabalang sa akong pagtrabaho. Nilingkod ko sa sofa sa sala. Aron unta, mo chat ko nimo atong higayon na. Nga ako nadawato ng imong gugma. Apan, diha na di ay siya sa sud.
Ug wa ko'y nahimo batok sa iyang kusog. Ug magigunitan sab siya nga hais kayong hinagiban. Kinsa siya, Maylin? Kinsa ang maong tao? Si Sir Greg. Ang among silingan sa atbang nga bay. Ang salbahis. Siya gidi ay nga sa ato pa. Siya ang nigamit sa mong cellphone aron mo chat na ako. Ug sa akong pagsuod, nakita kay kong nga naligo na sa kaugalingon ni mong dugo. Ug may mibunal sa kong mauto nga nawa ako sa kong kaugalingon. Ug sama nimo, buhi sab ko. Wa ko mamatay aron ipadayon nato ang atong duha ka gugma, Hiner. Ako lang nagkalingkawas kamatayon. Samtang ikaw, wa. Ug ang patay ni mong lawas. Tuwa na sa sementeryo. Gilubong. Pero nga no, buhi man lagi ko, Hiner. Patay ka na. Patay ka na. Gilubong lang patay mong lawas. Dili ko mutuon ni mo, Hiner. Dili ko mutuon ni mo. Wa palagi ko mamatay. Wa! Maylin. Nganong nahitabo man kini ka nato. Ngano man. Wa na magko kabatikod og presensya sa maong kalag nga naglatagaw din ni Sud aning panimaya dunggare. Mao ba na nga siya? May hinuon oy nindot kaayo. Mao kinang pero mas maayo gid nga atong pamisahan kining bahay ug pabinditahan nato ang mga suok-suok ini. Si Hiner nang, usay napanid-an nimo sa mga lihok sa kumanghod. Naguol. Kanunay na lang naghinuktok. Naguol nga wa mahilo na ang kalag sa babae nga iyang gihigugma. Intahon usab ni Hiner. Mismo si Dong Hiner, iyang naistorya ang kalag ni Aning Maylin Sud sa iyang kwarto. Mao ka na ang tinuod ko, Yagari. Unya, imo man kunong gikasulti ang iyang kalag. O, kuya. Gipangisgan gid nako. Gipugan ako nga dili ko dag-on sa akong kahadlok. Mao pa. Unya, ang dakong hinungdan ko nga naglatagaw ang kalag ni Maylin. Mao ang huwa niya pagdawat ni nga patay na siya. may gisulti ba ang kalag ni Maylin kung kinsa ang may pasipaan niya? Oh. Maylin? Kuya Gary. Kuya. Patay ka na, Maylin. Angay ka nang magmalinahon sa hingpit. Kay nalubong na ang kalibutanon mo lawas. Pahuway nga dayon. Ihatag unta kanimo. Buhi palagi ko, Kuya Gary. Wapa ko mamatay. Mag-uban pa kami si Hiner. Ugma, pamisahan na mo kinimo ang bay. Sige, Kuya. Kay taon-taon na sab ko nga wa na magasimba. Kung mao ka na, dili siya kalag nga dautan. Husto ka ng masing. Dili dautan ang kalag ni Maylin. Nga nasaag og ni akaron ining baya. Gusto ka, Hiner? Kuya Gary, ipadayon lang yapon na to ang pagpamisa din sa bahay. Aron kini mabinditahan. Unya, panid ko ni apa ba ang kalag nga nasaag sa babae nga imong gimahal? O kanino mga igsuon, Ligaw sa siya sa akong lawak. Kapaluwa siya kang diniuban na to. Ug sa wala pagpuhat sa kinahanglang buhaton. Hinaot pa unta nga mikayam na siya paingon sa limbo. Oh. Busa nga Kuya. ko kang Santa Maria kanunay. Hinaot pa unta. Payo nga po. May kayo nagkita ti karon. Tag-hiking ka sa biyahe din eh, Hinar. Sa Greg. Pamagkunin niyo pahibawa, oy. May misa man di ay nga gipahigayon sa inyong bahay alang sa kalag ni Miley.
O kaloy sa Ginoo. Wa na sa bahay ang naglatagaw niyang kalag, sir. Ah, oy, o ba? Kana kay gikalag ka. May sa ka sa maong babay. Hinaot, sir. Nga ang sunod niyang pakiton, mao ang tao. Nga maogyod ang nilugos o nipatay niya. Sige, sir. Hangtod sa sunod na puno niya natong panagkita, sir. Padahin ko sa kong paghayag, sir. Wa ko makauyon sa iyang sinultihan nga rin ako. Natandog ang akong karbo. Biis ay bangag sa ilong. Unya ka lang, Hiner. Makaila ka unya og sikin sa kining tao. Nga imong giinsulto. Uy, niabli ang pultahan nining auto. Ya akong gisandigan. Uy, migawas ang tiil sa babay. Kaputi. Kahamis. Wow. Manintal yun ay. Aha. Oh, uy. Ang akong paborito. Purol. Puti ang iyang purol. Bigane. Akong hapu-hapon. May kay. Mingaw kayo ang palibot. Oops. Wow. Wa ni palag. Ikaw? Ganong kibuhat man to ni mo na ako, Sir Greg. Ano? Patay ka na! Patay ka na! Pastilan, nagyagin ako, Sir Greg, agikarga o kablansya. Luspar kayo, Kuya Pan. Noon sa mga to, giatake? Magbit. Basin og kamatayon ng taong kriminal. Mao maghatag kaniya unya og kalinaw sa iyang kalag ganay sa laag. Dautan man ang manungo, pero mas maayo gid nga magbayad na si Sir Greg sa dako niyang sa nga nabuhat. O, angay lang yun. O, kuya. Maugid ka na ang angay mahitabo. Magbayad gid unya siya. Sir Greg, mituon ako nga patay na gyud ay ko. Kagarong mga orasa. Patay naman sab ang imong kalibutan nga lawas. Di ko maganawan nga patay na ko. Ang imuhang kamatayon, hustisya nga akong nakapot. Kalinaw sa akong kalag nga nasalaag. Adios. Di pa ko patay. Mapag ko namatay. Buhi pa ko. Buhi pa ko. Nagbayad na gid si Sir Greg sa iyang mga sa. Nabugtuan gidi ay ang retiradong opisyal, Gary. Oh, patay na siya. Dili ka na tinuod. Buhi pa ko. Di ko patay. Dili. Ang butan na bata, malipay na dulag. Ang butan
mga bata mga kasama, natapos ang akong asoy ninyo ni Sibinaw na nga naguluhan. Ang kalag nga nasaag, dinilang sa mga asoy ni Kuya Guliat, kinitanan dalit ka na to sa RMN Drama. Apa nagsuwatan ni si Kuya Marvin Caballero, ha? Kuya Marvin Caballero, niya atong writer, niya atong directress si Ate Marites Parbal Boris, ang atong soundman, ang tagiya sa Bangis Sinaw Dishwashing Liquid, si Kuya Ricky Bangis Garing. O, Bangis Sinaw Dishwashing Liquid. Available na sa mga grocery store. Apila, papakitaan na ninyo diha. O, labi siguro, ato mong sa Loyo sa Ace Medical Center, na dito ang balay ni Kuya Ricky Garing. Pakitaan na dito si Bangis Sinaw. Bangis Saugaw, Sinaw Pasupaw, ang atong mga plato. Unya nga ato ang audio editor, wailain. Audio editor, pili. Kuya Jewel Vinci, mautin mo ni Jewel, sabihin ako, ha? Nya ang ato ang soundband, si Kuya Ricky Bangis, audio editor, si Kuya Ariel Magkaw, ang tag-iya sa Iking Binding and Rock Installation. Kining tanan, dalit ka na to sa RMN Drama! Kaming mga